Viral karon sa social media ang usa ka alagang iro nga halos wala kalihok diyang nakasab-an sa amo ni ini. Ang hinungdan, usa ka libong kwartang papel ang iyang gikit-kit. Atong sayron ng detalye sa report ni Chin Sabute. Anong gikit-kit man nimo na? Ha? Unsa tong ibayad ron? Ha? Tanawa na imong gibuhat oh. Tanawa. Unsaon ko man na ron? Unsaon ko man na ron? Ha? Mao kini ang kuha sa viral video ni Jonah Ulep. Diin makita nga daw guilty ug halos wala nay lihok-lihok ang iyang alagang half-aspen nga si Choco. Miani kini og klase-klaseng reaksyon gikan sa netizens. Dunay nalingaw og nakitan, apan dunasab na luoy tungod nakasab-an si Choco. Tanang mukit-kit lang gid siya mga charger, daghan na kay ni siya nakit-kit. Karon kay ka na jud yang gikit-kit na nakasab-an na jud nako maayo. Pero wala jud nako sa gunalan jud. Butan og lambing kuno nga iro si Choco. Apan ni adtong panahona, wala nabantayan ni Jonah nga gisulod di ay niini ang iyang ulo sa bag ug gitangag ang kwarta nga pampalit unta nila og konsumo adtong adlaw. Wala nagdahom si Jonah nga mo viral kini. Gani daghan di ay kuno ang nakarelate niya. Sa ilaha po daw dagagipang kit-kit, mga charger tanan ana. Habaan lang jud nato ang ato ang kuan ba, pasensya. Subay sa RA 7653 ug Circular number 829 sa Bangko Sentral ng Pilipinas, mamahimo pang mapulihan ang mutilated nga kwarta. Sa kondisyon nga naa pa sa 60% niini ang wala naguba. Makita pa ang pirma sa presidente sa Pilipinas o ang pirma sa governor sa BSP ug duna pay intact nga security thread. Mamahimong moadto sa buhatan sa BSP aron ma-examine og posibleng ma-redeem ang nadaot nga kwarta. Ako si Chin Sabute para sa One Mindanao.